ang pagkokomentaryo sa mga isyong apektado kayo, ang pag-aksyon agad sa mga problemang buhat nyo, at ang pagdadrama na nagbibigay aral, ligaya at kulay sa buhay nyo ay sapat na para sabihing natupad na ang misyon naming maglingkod sa inyo. Kaya naman naging madamdamin ang aming pagtanggap sa balitang ang DXDR 981 RMN Dipolog, ang inyong piniling maging number 1 radio station dito sa Dipolog sa pinakabagong resulta ng KBP RRC Nielsen Survey. Ito po'y karangalan na hindi namin pwedeng makalimutan. Isang panibagong inspirasyon. 60 radio stations nationwide. 1,000 plus news anchors, commentators, and DJs nationwide. 5,000 plus reporters and correspondents nationwide. RMN, Radyo Mo Nationwide. Ang totoong nationwide news network sa Pilipinas. Sa Dipolog, DXDR 981. Tatak, RMN. Radyo Mo Nationwide. Apan ang mga dautan ug tigpakaaron ingnon. Musamot pagkadautan. Manlimbong sa uban o malimbungan usab sila. Apan ikaw pabilin diha sa mga kamatuoran. Nga gitudlo ko kanimo
og hugot mong gituuhan kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini. Nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata. Nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Ug kini maoy nakahatag kanimo kaalam ug naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan. Pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok nga kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igala, mga ginikanan, mga tinahod nga tigpaminaw. Sama sa gihapon ako muingon, maayong udto kaninyong tanan, no? Dinhi sa mga naminaw sa RMN Dipolog. Sa duha ka istasyon, 981 AM, no? DXDR ug 94.1 FM. Ug usab diha sa internet, have a good day kaninyong tanan. Okay, pizza 4 karon, no? Sa bulan sa Disyembre. Ikaupat nga adlaw sa katapusang bulan, no? Sa tuig 2011. Pilang adlaw na lang ato nang sa ulugon na usabang adlaw natauhan sa atong manunubos. Una nga nang hinaot sa gihapon ang panawagan sa mensahe sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo ug ang iyang pagkatao nga atong sa ulugon karon. Na gihapon na milit-pilit ang maong mensahe atong gikinabuhi sa matag usa kanato para kita mahimong angayan gayud sa atong pag-atubang kaniya, no? Sa labi na, no? Sa iyang ikaduhang pagbalik, atong pagpaabot, no, mga ikala, mga ginikanan. Pizza 4 sa Disyembre 2011. Niya sa atong pagsugat sa bagong tuig 2012 nga unta sa gihapon maandam kita. Siguro sa sunod Domingo atong hiskutan ang Disyembre 25, no? So masanaandan ato yung ma-refresh ang topiko mahitungod sa Disyembre 25 kay ubay-ubay usab sa atong mga igsoong nahimulag ang supak niya ng pagsaulog nato sa iyang adlaw na tawhan, no, ang Pasko. Hinoon para kanako napod sila'y rason. Kinahanglan usab nga atong mahibaw-an kay ako pud sa una ingon ana sab ko, no? Daghang kayo mga practices sa tinuoang Katoliko nga niadto pugnaw kaayo ko ug wala ako kadasig sa pagsunod kay nagtuo ako nga kini dili maayo ug kasagaran mga pinagganong nga kasaulugan. Pero tungod kay nahayagan ta ang gituhuan nato ni adto nga dili mao sayop, dili mao ng mga higala na bag-o man, na usub man, correct man day, naman day kakayag. Murag matandi na ko ba sa nahitabo ni San Pablo, kanhi Saul, nga ang dalan sa mga Kristiyanos ni adto iya kining gitawag og dalan nga naa sa hiwi ba, no? Dili mao bitong iyang gilutos no, so wala pa siya makabig sa pagka-Kristohanon, iya man tong gilutos. Pero sa dihang gitawag sa Ginoo nga no, Saint Paul, ang akong pag-uban ani ana kanila, no, sa mga apostol ba, utong nausab siya. Ug sa iyang pagkausab nahimo na siyang tigpanalipod
sa tinuoang Kristiyanos. Diha na ko matandi. Pero halapad o malisud ka ni dawaton, dili ni mag-grasp, dili ni makuha sa itong mga igsuong na himulag. Kay kinahanglan yun malinawan sila. Mahimong balihon usab ni nila kining atong gipanulti dinhi kung sila po'y manulti diri sa kahanginan o bisan asa sila manudlo. So mga igala, pakaingon ko nga hinaot nga sa gihapon kining atong tulumanon karon o usab gihapon, no? Ubay-ubay kaninyo o nga naa sa maayong kahimtang, no? Especially sa panglawas kay sabal biya pod ang atong kanabang pagsusi, pagpaminaw sa mga pulong, ingon ani nga naghiskot milabot na sa itong pagtuo. Mura biya po kabilinggan gayod kung naatay gipamati, di ba? Pero kung doon naman tayo gipamati sa panglawas nga mahimong murag magkabalda sa atong kadasig sa pagpaminaw ining sistemaha sa tulumanon, kung naamang galin na gialaw no gitukot sa Ginoo na ato pudunta ning kinasingkasing bisan pa ni ana malipayon ta na atay joy, no? Kay isa pa sa mga santos god kung magkalawom ko no nga atong pagtuo sa Ginoo, bisan pag anaatas kalisod, naatas sa kawadon ba, naatas mga kasakitan, pero tamis alang kanato ang pagdawat ni ining tanan. Kana kung naang Ginoo kanato, di ba? Puhon-puhon natay panahon atong pang hisgutan po na ipang-share ninyo kanang mga wisdom ba, kaalam sa mga kiilan natong na proklama, no, dedeklara sa atong simbahan ng mga santos. Mahigala akong gusto gina ipaambit ninyo, i-share nga bay-ubay na sabkog nabasa nga makabasa ko sa ilang mga kaalam, wisdom sa ilang mga panulat, sa ilang mga mensahe nga gibilin sa kasaysayan, no, sa history. Murag makahunong ko na magpaspas kog basa, pero di gyud kalikayan muhunong ko, mukalit og kahinay akong binasahan kung matandog ba ko sa ilang mga pulong. Una makahigayon ko higutan po na nako diri, pero maglibog ko sa bagaw sa unahon nako kay priority usab nako, no, mahinungdahan usab nako kining paghatag og mga katin-awan sa mga pagtulon-an natong wala masabti. And that is because love works. Ang gugma mukapalihok ginado mo magud hinungdan nga nabahin ta. Daghan sa itong mga igsuon nga wala makihiu sa nato tungod niining mga pagtulon-an nato nga hangtod karon wala nila masabti. And makasabot ko ana kay ako pud ingon ana pud niadto. Muna nga kita mga Katoliko, likayan pud nato nang muhukom dayon ta sa itong mga igsuong na himulag. Kay honestly na nila gihimo para nako no sa akong understanding, labi na sa akong pagbasa-basa sa mga dokumento sa Vaticano II nga dili gyud judgmental ang Vaticano II, labi na sa mga tao nga inosente. Ako po ning hisgutan di ay gamay kay bisan diya sa internet makabantay kog mga Katoliko nga very judgmental kay sila sa mga igsuon natong nahimulag. Pero mahadlok po ko mo komentaryo nila, murag mataha po ko, murag nagpanagana po ko og badlong sa mga Katoliko nga judgmental kayo. Kay pasig masakitan po sila basa. Kini bang atong pagbadlong nila yung mga Katoliko ra puta. Una nagampo lang ko nga unta mabati nila ba nga dili ta kinahanglang mag-judgmental sa atong mga igsuong nahimulag. Kay usahay itugot na sa Ginoo nga dili nila gyud na kagustuhan, dili na nila gituyo nga magsupak-supak sila sa itong simbahang Katoliko. Nagsupak-lupak lang siguro sila kay wa pa sila kasabot, wa pa modangat sa ilang panumduman o kasing-kasing ang mensahe sa gugma nga anaa sa simbahang Katoliko. Bitaw kay para gunako kud kung makasabot lang gyud sila, kadangat lang gyud sila sa tibuok kamatuoran sa Santa Iglesia Katolika, parehas po na sila nato na dayon karon nga anda mo pailalom. Pero kung dili pa gyud nila matake kay sa ilang hunahuna ana atas kasaypanan, we have to respect their choice. Mao na kay sahay nako i-post diya sa internet
dayon labi na gahisgot kog pagtulunan sa ubang tinuhuan kay mo man na ato gong specialty kanang hisgutan yun nato ng mga pagtulunan nga wa ta magkasinabot mo man na diha mo man ay kana galing specialmente sa mga apologist. Kay kung magisgot ko tag mga Katoliko sa akong pagtan-aw duhang ka klase. Naay mga Katoliko nga dili mo hisgot og mga controversial issues mahitungod sa pagtuo kay maglikay sila kana bang magdebate, mga unsa diha kay aron di kita man nagsamok. Pero sa akong kawahin mo respeto ko ana. Pero nganong ako lahi pug ko, og naapo ko gibasihan ana sa atong paruganang Katoliko ra gihapon, dili ko mo barog ani nga wa ko gibasihan. Nganong mutuki gyud kog isyu nga bisag nagsumpaki ta sa ubang tinuhuan. Kay nagtuo ko nga usap po ni kapaagi sa paghigugma. Kay para nako ang Dios go dili Dios sa panagbahin-bahin. Mura bag kung gipasagdan lang nato nga padayon tang nagbahin-bahin, no? Murag kontento ta nga ay ana day ang Dios nga iyang mga katawhan anaa sekta-sekta, no? Nabang walay unity, dili united. Muna nagtuo ko na ako i-hope mga bisan pag controversial issue akong hisgutan nga kung ako ning buhaton with love nga dili nako pod kana bang parasaan nang mo atake dayon nga murag sulti dag mga maotog pulong ngadto sa uban. Murag nagtuo ba ko nga naa gyud proper way how to share our faith bisan paglahi ni sa atong mga igsuong nahimulag murag naa ra nas pamaagi sa pagistorya. Pero ako dili ko perfect, mahimong masuko sab ko, mahimong makapasakit sab ko mga pulong diri. Kay tahaw ra ko and I have to beg kana bang may kog pasaylo ana sa atong mga igsuong nahimulag kung murag bombastic ra kay ko sa inyong pagpaminaw. Pero dili na mo akong tuyo unta gyud. Pero mga lang yung pasaylo kung para ninyo murag nang atake ko ninyo personal o unsa diha. Pero hope nga masabtan lang ko ninyo, no? Nga ako usab nakabalop sab ko sa unsay mga atake pod gikan sa ubang mga tinuhuan. Masakit-sakitan po ko ana kay ako nahigugma ko sa kong pagtuong Katoliko. Pero mao na naningkamot nga ma-develop ang atong love sa usag-usa in spite ni ining tanan. Kinamong gudtoy usa ka Katoliko nga na ako'y gipost then murag gitubag na to gi-explain na to atong mga igsuong sa atong side sa atong mga igsuong Muslim mao na atong gi-share nila din. Naapoday Katoliko ni sagbat nga murag gi-atake atong mga igsuong Muslim. O bisag lahi sila murag nasakitan ko bisag Katoliko ko kay para nako murag dili sab to maayo tung Katoliko ha ba nganong iyang giingon ato atong mga igsuong Muslim. Muna nga mga Katoliko palihog give time to read Vatican II documents kay kung makabasa mo sa Vatican II documents dili ingon ana ang atong simbahan karon sa iyang halapad nga pakikitungo sa atong mga igsuong nahimulag, especially kana atong mga igsuong dili gyud mga Kristiyanos gyud ang ilang religion, mga igsuong natong Muslim. Mao manggali usahay kanang mga traditional Catholics kanang mga stricto kay mga Katoliko maakusahan ta kita mga Katoliko nga mura kuno tag ni compromise atong pagtuo nganong makig-amigo kuno ta sa ubang mga pundok sama sa atong Santo Papa magsuroy-suroy na moadto pa sa lugar sa mga Muslim sa atong mga igsuong Muslim then makig-amigo then moadto pa sa ilang mosque then mutahod pa nila then hasta ang Quran hagkan Santo Papa. Ano po mga Katoliko nga mga istiktok es nga tanan lahiyo na pug sabot mo na to anak ko no nag simba na kuno laing Dios ang Santo Papa kay nganong gibuhat to Santo Papa ngani lahi na kuno murag naanay pagka no dili wa lang nila makuha ang unsay buot ipasabot sa kuan sa Santo Papa nganong iyatong gibuhat. Hinuktukan lang yun ninyo kanang mga istikto kaing Katoliko nga dili hapit mo kuan. Murag ibase lang nila sa Council of Trent nga medyo strict nga ang simbahan medyo focus ra gyud sa sulod, wala magunahon na sa ubang mga religion. Murag dili ay ang simbahan galambo.
galambo ang Espiritu Santo kanunay nagiya nga unta aduna pay mga kalambuan ng spirit of ecumenism. Kanang spirit of ecumenism dili po nabuti pasabot nga dili lang ta mohisgot og mga pagtulon ang na nagbangi ta. Kay mao lagi na I hope kinahanglan dili ta mawad-an og paglaom. Nga parehas lagun ikaw na kay igsuon. Dayon murag wala mo magkasinabot. Kay naay issue nga medyo dili mo united. Then siguro maingon ka nga adi na lang nato nahisgutan pwede ta masamok ana. Okay sab na maglikay ka. Pero sa akong kabahin very kuan ko ganang Herculean ni ako Kung wa ta magkasinabot ana, kung mahimo magistorya ta ana, hinay lang. Basig magkausara ta someday. Inana. Wa ko mawadig paglaom ba? Uba mga Katoliko, wadan sila paglaom nga, di man ta mag-usa ana, di lang nato nahisgutan. No, ay dili na ako kana bang murag na ako gi-undermine ang challenge sa Ginoo. Bisan pag unsa mga pagtulunan diha basta done it ka at nag-sharing ta with love, someday we will be united. Mura na dili na ako'y hope pa nga bisag for example issue about larawan. Kinahan ko mutuki ana. Wala ko mahadlok nga basin masuko ang mga dili Katoliko. O pwede sam sila masuko. Pero magampo ko sa Ginoo nga unta. Bisag masakitan sila na ipanahon nga murag masabtan nila nganong ato nang gibuhat. Yun na ana ba? Bisag pag unsa mga pagtulunan. Kay kung dili lang nato hisgutan na kay mahadlok ta masuko ang ubang mga tinuhuan, saan nila pagkasabot sa atong pagtulunan? How can they know what's the wisdom? What's the reason behind nganong nagingon ana ta? Nga nagtuo ba sila sayop ta? Nya di na to sila explainan, di na sila tagaan atong kahayag anang isyuha. Di murag magtuo po sila nga sa ni mga Katoliko padayon yung kubuhat anang di man na mao pinagano man na. Nya musugot lang mo ana nga ang ato mga igsuon mapasagdan sila sa ilang para nato dili mao nga panghuna-huna. Dili man ta mo ingon nga ipamugos nato ni. Kay kita maminaw man ta pikas-pikas. Minaw man ta mo bitong daghan tag maistorya kay daghan man tag nahibaw-an pud sa mga atake. Kay sa usap pa ka professor sa apologetics ingon pa siya. Kung ikaw usa ka apologist, ayaw kahadlok nga daghang kang mahibaw-an nga mga atake sa atong tinuhuan. Kung mahimo galing i-gather tanan, kana bang pamudyuta tanan, sikupa tanan, sayra tanan ang mga atake. Mahitungod sa atong pagtuong Katoliko. Sa ingon ni ana, mahibalo ka dayon tun-an sab nimo unsa ang kahayag ana, unsa itubag. Ingon pa siya nga, pero provided buhatan na because of love, not because of pagpasikat lang, sa diha, pagdaot lang si isikat tao, no. Nga imo nang gihimo because of love, dili because of kanang murag nang manghambog ka nga aron daghang kang kuan, ilhon ka nga mayang laki ka manalipod sa pagtuo. No, ko ako gali mamalandong ko ana kay ako tao ra mahimong maingon ana pud ko nga tungod sa akong nahibaw-an nga daghang kog nahibaw-an sa apologetics murag maghambog na dayon ko ninyo. Pero kung mo na mahitabo nako ingko Lord ayaw taon Lord. Kay hago-hago ko ani din moro din dangatan ako wa koy kalainan sa mga tigpakaron ingnon da imong kanang gipangsaway nimo sa mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod. Nga nagpataas lang nga mayang laki sila sa kasulatan o may sila sa balaod pero wala nila ang gugma nga mo i-emphasize gyud pag-ayo sa Ginoo diri sa Bagong Testamento, no? Diri sa Bagong Testamento manggod giklaro niya ang balaod sa gugma. Nya di pud pasabot pud nga ang Old Testament wa toy love na ato pero ang kahingpitan gud maklaro nimo diri sa fulfillment diri sa kuan Bagong Israel ang simbahan ni Kristo. Na muna nga dili lang pud ta magsalig sa Old Testament kay naay mga kamatuoran nga giklaro na diri sa New Testament. Mao na matud pa sa usa ka Jewish convert nga Katoliko gikan siya sa Hudeo nga tinuhuan nga na-convert sa pagkakatoliko. Ang iyang sumada nga nung nagkatoliko siya kay ang fulfillment ko no
sa Judaism is Catholicism. Na? Very strange mo ana, no? Kamong naminaw labi na mga dili Katoliko, mahimong maingon mo naon sa muna veritas ang fulfillment sa Judaism, Catholicism asa man na sa gipanudlo ni Kristo. Aha man na mabasa, di man na mabasa. Itaw, mahatag lang kog clue ninyo. Kanang sa Marcos 11:17 ba na kung ako malimot? Katong niingon si Kristo nga, di ba, nasulat man na, nga akong balay, o balay sa Diyos ba? O ang templo, literally. Kaya yung tagbalay, God, duhay meaning nga sa Bible. House of God, building ang but pasabot, or kanang katawhan. House of God, kanang nasa 1 Timothy 3:15 nga ang balay nagpasabot sa simbahan, ang katawhan ni Kristo. Ingon siya nga, di ba, nasulat pa na nga ang akong balay paganganlan, o future ang gigamit term, o balay sa pagampo, o alang sa tanang kanasuran. O, alang sa tanang kanasuran, meaning universal. Unsa man ang universal sa kombinasyon sa Grego kinat sila? Katolika. Di ba? O, nga no, kay katong daan go, Judaism, para las mga Hudeo. O, pero sa fulfillment ana dili na kay para lang sa mga Hudeo. Bitaw tong giingnan to si San Pablo nga Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem. Pagpamatuod usab sa Roma. Ana sa Marcos 20 Buhat 23:11 kung wa ko malimot. Mao na. Igbut niya ipalukop dili lang kay para sa mga Hudeo ang gingharian. Mao na nga ang fulfillment sa Judaism, ang katumanan, ang gipaabot sa tinuhuang Hudeo sa una, nga kinahanglan unta ilang dawaton, mao tus Kristo ang iyang simbahan, nga ang gipanudlo, nga ang gingharian sa Dios ipalukop, ipaapil ang tanang tao. Dili lang kay mga Hudeo lang. Mao nga si Bob Fishman, usa ka Jewish nga Catholic na ron na aga sa programa sa EWTN, Eternal World Television Network. Yun siya nga, sa akong pagkakatoliko karon makaingon ko nga ang Catholicism is the fulfillment of Judaism. Pero di ko mamugos niyo kamong mga naminaw na kay labi na gwa mo hibalo sa mga premises, mga pamatuod. I leave your choice. Muhatag ko ninyo sa inyong pagpili sa inyong gustong tuhuan. Pero muhatag lang kog clue ninyo kay ako makapamatuod sab ko ana sa gi-share ni Bob Fishman. Okay, kung maging istorya mo na ako personal, kung natay panahon, well, I'm lovely. Ako mahigog maong mo share ninyo. Bisan pag magbinuntagay ta. I love po. Kay maluya po ta na. Oo. Naay mga text messages diri mo, basa lang kog mga tulo o duha. Ay, by the way, naaday ko'y sulat diri na dawat. Gihatag ni Igsoong Archer, na taga RMN Dipolog. Siya may naghatag na ko bag urag yun. Yawa pa na ko ni ukab yun. Ako lang i-aksyog abre diri, pero wa pa na ko mabasa. Manamuhangyo kung kinsa man nagpaminaw manggali ang nagpadalaan eh. Di lang sa nako ni siya hisgutan ha. Mailang gyud kog pasaylo. Maybe upuhon next Sunday. Kaya ako sa puning basahon ha. Then ayan na din ako i-share dress kahanginan og kuan kanang nagtuo ko nga okay no. Kuan siya for public, dili pang kuan lang private no. Kaya usahay kung akong idiretso nya pang private ra di ay na di na nato mabakoy, naka-record ba niya itong programa o naka-live stream ni sa tibuok kalibutan, no? Dayon, na ay kuan diri text message ako sung pangitao na.
Okay, naa diri no mga higala. Ura gag OFW ni atong sukig ting paminaw nga tuwa sa gawas nagtrabaho. Ilang na ko basahon ang number kay maglisod ko aning kini mga number gali nga tuwas gawas. May mga plus diri unsa ni. Ya lahi kayo sa mga kanang sa cellphone number yun nato nga common diri ba. Good day, sir. Salamat kaayo sa imong tubag mahitungod sa Orthodox Church. Mao ni agsa diskutan nato sa kuan kinibang miaging Domingo. Salamat kaayo sa imong tubag mahitungod sa Orthodox Church kay ako pud ni i-share sa akong co-worker nga Egyptian dire. Matubag na jud nako ang iyang pangutana dire nako about Orthodox Church. Salamat kaayo Sir Veritas. Hinaot nga naa ka sa maayong panglawas. Salamat. More power and God bless. Kirataw. Murag kuan. Murag dili nako murag unsa ni? Akong gibati bang makabasa ko ginani nga mga mensahe nga tuwa pagyud sa gawas. Sa una makadawat kog mga mensahe ngingon ani diri ra mga listener diri sa taman maabot sa atong istasyon sa Carmen Dipolog, pero karon mensahe na nga tuan nas gawas laliman ka ang iyang co-worker may gusto niyang siringan padangatan sa atong tubag nga gihatag sa ka-Egyptian ko no. Dito sa kuan god labi na sa Russia daghang kay mga Orthodox Christians. Apostolic sab na sila kay kung imong danaw na gali ang kalahian lang nato na manguro sila kay balihon lang nila for identity. Pero panguros gyapon. Pero ang one thing lang yun ang kuan nato kanang apan lang yun nato sa mga Orthodox is tungod sa anang authority. Wa na nila dawata ang authority sa Pope. Diya lang. And sa ako lang hisgutan gamay nga medyo may pagka-political reason ang nganong nabulag sila nato. Unya ang hinungdan both mapasanginlan dili kay sila lang. No? Kay ang atong simbahan po naapay mga kakulangon din wala pod makahatag og mga explanation ug nga makapatagbaw nila during that time una no. Una nga ang Ginoo lalay kuan na bahala. Pero ning kamot labi na diya sa atong Vatican II documents kanang about ecumenism, unsi atong wisdom, unsi atong kaalam sa atong simbahan nga buot ikinabuhi. Kanang gitawag og dialogue of love, no. Mga igala kung makabasa mo anang If I'm Not Wrong Pope John Paul II ba na yung libro niya nalimot ko singalan. Nga iyang giterm kanang gitawag og dialogue of love. Mura kog kurog ko na nakadungog o nakabasa sa iyang word. Unsa man ang dialogue of love. Hinahinay na ko nang nabati. Mo bitaw nga ako doon ako'y kausaban ron, doon ako'y murag kanabang development nga lahi sa akong pagka-apology sa una, no? Kanabang dili ta mahimong bombastic ayo ba nga style ba, no? Murag na ana diha maigo sa gitulo sa Vatican II about dialogue of love. Nagali daghang kay mga ways. Nagali prinsipyo sa kanang mo share ka nga bisag dili ka mo usulti pero mura ra ka ga istorya. Sa atong mga igsuon kana kung magtuon mo about mga Catholic wisdom mga igala, I'm sure no. Sinatin niyo uban sa pagpangayo sa Espiritu Santo. By the way no, nakadungog kog tingog diri sa cellphone pero diri sa istasyon. Mopasidaan day ko ninyo nga dili ko anad kay daghang mga cellphone ukab-ukabon. Basig ang ubang mga listener naa dirin mag-text unya sa cellphone yun diri sa istasyon. Palihog pasaylo alang ko mo ko ka-announce pod no kay kining akong cellphone di kay nako ma-announce diri sa tuntuluman non. Pero katong mga listeners sa radio nga nakabalo na labi na katong tig-download sa ako mga past programs, ako man tong nahisgutan sa una nakahibalo sila. Pero hangyo ko nga diri lang sa akong number, ayaw lang diri sa istasyon. Kaya parang madala-dala po nako panlitan na amoy pangutana. Di nako matubag. Kaya bina maupsantas oras. Muna maunya-unya nako, di man ako mawala basta di lang diri grabe lang po kay diri sa akong inbox.
dahan-dahan ng pod kay usarar taon niya kung ayun na ako laing number sa Sun pero kini lang smart lang akong ikuan ninyo. Duha man niya ako smart og kining Sun. Apod tay globe munta pod. Pero usara ni atong cellphone sunod. Okay, di man triple SIM ning ato. Dual SIM man niya akong cellphone. Tulo pa na yun, napay triple SIM akong tuloon. Lubo na usa. Parang parihas tanan, naatas tulo. Ingon sila, ang sumanay mo peritas, commercial man na. Pasaylo alang ko kung na commercial na. Dili, no? Wala. Supayan ako gamay, no, mga igala. Kaning about our separated brothers and sisters, no. Mahangyo lang yung ko sa mga Katolikong naminaw nga. Ayaw gyud itugot ba nga ang atong kinaiya towards sa atong mga pakikitungo, ang atong relasyon sa mga igsuon natong dili Katoliko. Nga murag muhunong taba nga murag taman ra sa style ni atong katong medyo murag stricto kaayo taba sa atong tinuhuan labi na sa Council of Trent nga di po na ako ingnon nga sayop tong Council of Trent. Ang Council of Trent husto to kay gi-emphasize pag-ayo ang atong unsa gid atong pagtulunan. Pero ang simbahan gud nagtubo man, so ang iyang wisdom pod nagtubo. Ang iyang mga pamaagi, ang mga iyang mga style niya, sa iyang mga strategies, mga pamaagi, unsaon na to pakighugoy-hugoy, unsaon na to pagpakig-istorya sa mga igsuon natong dili Katoliko, nag-improve. Mao man ay nature sa simbahan, naglambo, di ba? Malambuon. So dili to sayop tong Council of Trent. Ang Council of Trent unsa to sa una, okay gihapon to. Pero pag abot sa Vatican to, naalay gipuno, meaning ang wala sa kuan Council of Trent, maayo tong Council of Trent pero unsay wala dito nga kinahanglan atong buhaton ron naas Vatican to. Mura ba no ang kasamahan ana kanang New Testament ug Old Testament sa Bible. Nga kanang Bible kinahanglan ilangkob na to ang mensahe ana sa Old ug New, dili kay Old lang, di pod kay New lang. Dili kabarog ang atong pagtuong Kristiyano kung wala gyud ang duha. Kung mong salig lang kas Old Testament, dili na pwede. Kay na ay pagtulunan nga di kay klaro sa Old Testament, nga klaro sa New Testament. Inanapod sa itong mga council. Munang daghantag mga council, like Council of Nicaea, Council of Ephesus, sa pato, Vatican Council. Kay ang simbahan lagi galambo. Hangtod karon galambo pa kani. Una usay masaypan sa mga traditional Catholic ka ng mga sedevacantist nga maakusahan na itong Santo Papa ba nga nahiwi na kuno ni depart na sa original Catholic side. No, dili na mga inana, mga igala. Murag kita naman no'y naghukom, murag kita na may magisterium na. Ako lang po nang gihisgutan kay sa Amerika karon mga higala, ako mong ingnon. Daghang kayong mga apologists dito nga parehas nako nga mga maayo kaayo sila. Lang ko ako mo nga apil ko sa maayo. Sila akong but pasabot. Daghang kaayong maing laki manalipod sa pagtuong Katoliko dito sa US. Labi nga kanang akong i-share ninyo ang mga ngalan kana si Brother Peter o Michael Demon. Mo kulba kay apelyido no? Demon. Pero mga buutan na, mga maing laki na. Ako na mo sa YouTube ilang mga gipang-share, di ba? Grabe kay manalipod sa pagtuong Katoliko. Niya may murag tanang libro, murag nabasa tanan. Diba? Maay kay na manalipod niya, kalma kayo. Mas kalma pa kaya kung paminaw sila mo share sa atong pagtuo. Pero murag na-eschiasm sila, murag nawala sila sa totality gud sa simbahan karon. Maay kay sila manalipod og purgatorio, kanang larawan, kanang intercession of saints. Tanan mga pagtulon ang Katoliko, maay kay sila manalipod.
Pero usara gyud ang ilang kasanguan kana ra yung Batikanto. Kay di gid sila kadawat anang Batikanto, kay ang Batikanto kuno murag nahiwi na kuno, murag wa na mo puyo gyud sa unsay original nga Katoliko nga pagtulunan. Wa nila makuha ba unsay wisdom sa Batikanto. Para sana tagaan mo na kog example. Wa sila maka gusto atong gihimo sa Santo Papa nga nibisita sa moske sa mga Muslim, dahil labi na gihagkan tong Quran. Kay kato kunong gihimo sa Santo Papa, idolatry kuno to, kay baw-an naman kuno nga kana kunong tinhuan sa mga Muslim, di kuno na Tinoo, mura kunog ni simba ang Santo Papa sa tinuang Muslim. Mura na sinayop nila og sabot ang gibuhat sa Santo Papa, dili taon to pag ingon ana, no? Wala nila makuha unsay wisdom sa gibuhat sa Santo Papa. Di ba? Daghang klase sa yukbo sa atong pagtulon ang Katoliko, na yukbo nga pagtaho, dili to kanang yukbo nga pagpakadiyos tong gihimo sa Santo Papa. Sign of respect, because of love, gibuhat niya to, no? Dili ingon nga mao na to nga ang kuan unsa na pagyukbo sa Santo Papa atong Quran kay iyang gihagkan, dili but pasabot nga gihimo ng Dios tong Quran. Dili na mga higala, no? Una mga muray sipya tila kay ang mga Demon Brothers ilang giakusahan nga ang Batikanto teachings, documents nahiwi na kuno. Mao na nga ang mga papa kuno under Batikanto mga anti-popes na, dili na tinuod mga Santo Papa. Ang mga papa ra before Batikanto mo ra ilang gidawat, pero kini mga papa kuno like Pope John Paul II, Pope Paul VI, o kini si Pope Benedict XVI, mga anti-popes na kuno ni dili na kuno tinuod Santo Papa. So pa na bakante na kuno ang lingkuranan sa Santo Papa karon. Nalaliman mo na ilang baruganan. Pero I tell you mga higala, na ay mga videos aning duha nga ako pong gigamit katong wala nila giatake ang Pope katurang, for example, larawan dipinsa sila. Kanang kumpisal pari dipinsa sila. Akong gi-share na kay maayo sabto ilang kay okay, basta okay nila nga pagtulunan ako nang i-share. Pero katong atakiho na nila ang magisterium, ang Santo Papa, di na ko ato kay ila-ilan po to. O mo na mga higala. Bisan ang mga Catholic faith defenders ron, bisan sa Cebu, kay balo ba mga higala? Nabahin biya mi. Niya, ampo lang yapon ta kay si Mayor Fernandez o si Attorney Bacalso, divided biya. Pero ako sa side ni Sok Fernandez. Kay si Attorney Bacalso, mura pog na si DB Cantis na. Iya pong gi-pronounce nga kanang Batikanto kuno nahiwi na. Mao na yung mga atong simbahan on sukad pa sa una, inani naman ni bisan ang mga theologians nato na dili magparehas. Pero ang opisyal nato, timan-an nato ang magisterium, yo dili ang personal member. Kay bisan si Saint Thomas Aquinas suguban pa mga saint, na sila personal pod nga pagtulunan, ngayon wala gyud na gitudlo opisyali sa simbahan. Mo na mga theologian nga Katoliko mahimong dili magparehas, mahimong magsumpaki pagani. Pero unsay atong gihiusahan nato mga Katoliko ang opisyal magisterium, kana bang gihukman sa atong mga obispo in union with the Pope, successor of Saint Peter, as kinugyanan sa mga Yahweh's ngihirian sa langit. Mo ni atong magisterium. Bisan pag proklama ka dihang santos sama ni Saint Thomas Aquinas, kitsa pa itong mga church fathers na to, mga teologo na to, napon na sila pagtulon ang personal nga wala po na gi-adapt yun officially sa simbahan. Kadturang mga gitudlo nila nga gi-pronounce as kana bang official, maura to'y gidawat kay. Bisan ako ron mga higala, ang inyong tuhuan ako, kadturang baruganan sa simbahan nga official. Kung makatudlo ko durig ako ra, ay sa mo dayog tuuan na. Okay, member man ko, dili man ko final authority. Mahimong masayop ko kung manudlo ko ako ra. Ina na po ng mga theologian. Napo na sila yung mga differences. Pero ang gihusahan na itong mga Katoliko katong magisterial teachings. Kung magtuon ta na, hibalo man taon sa mga magisterial teachings atong simbahan. Ako na yung gi-share ninyo kay basin labi mahilig mo o apologetics din na ay mga labi na ka ng mga banggiitan pod nga mga apologists pod nga mga protestante nga nagbasa-basa pod
Ya kung nakahibalo ko ani kay nakasaksi man kog mga debate pod nga mga professional sa mga apologists nga Katoliko ug mga Protestante. Niya ang style sa mga Protestante nga apologists ilang pangkutloon tong mga differences pod sa mga Catholic theologians. Na ilang para mabugnaw ang mga Katoliko ing nila tanawan ni inyong mga theologian o wala magparehas si Saint Thomas mo na then si Kuan pod laing Saint pod lahi pod daya wa man magparehas. Ya di mo kabalo mo tubag ana sa liring pod mo. Inalan magkahibalo mo unsa official teaching sa simbahang Katoliko unsa to yung mga tudlo lang personal sa mga sakop. Kay personal lang gali ang mga tudlo sa mga sakop mahimong dito magparehas ana kay amatay ko galingon pong mga pangagpas. Unsa atong gihiusahan o gipanalipdan kadtong opisyal nga mga pagtulunan. So mao na simple ra kaayong tubag. Nga si Saint Thomas o kisa to Skoto o sa tong mga Saint Pod nga labi na tong about wala na ako madala ang akong mga listahan. Akong kudigo nang malimot ko. Basta na yung mga theologian na to nga personal teaching nila dili managsama. Pero dili na mo'y atong gihugtan mga higala. Kaya kita mga Katoliko mahimong magtudlo tag ato-ato. Bisan mga pare, yan na sila mga personal nila nga managlahi. Pras gana ng RH Bill, personally. Itong mga pare na dili managsama ana. Kaya yung mga pare nga murag okay rag RH Bill. Na personal na nila. Pero lahi gyud atong opisyal nga baruganan. Kay sa akong nahibaw-an personally kanang nasa Humanae Vitae nga kanang contraception intrinsically evil gina mga higala. So mo na nga kung tinuod ang Katoliko supak ni taga RH Bill. Kay mo gyud na opisyal na tong baruganan. Pero dagang gyapon mga Katoliko nga magsupak-supak gyapon sa official teaching. So mao na mga higala nga ako ning gi-share po ninyo although ang ato untang gihisgutan katong sa 2 Timoteo 3:14 ngadto sa 17 kay sumpay man ni sa atong gihisgutan about sola scriptura. Kay katong gibasa nato nga teksto usap pud to sa mga bersikulong gigamit sa ato mga igsuon nga nanudloan ang sola scriptura. Pero dili kay ni taas i-explicar nako. Kay simple ra kayo ni mo nang gi-insertan ako, gisulipan ako ubang mga punto nga may labot gyapon sa itong pagtuo. Kaning gibasa na to sa 2 Timoteo 3:14 ngadto sa 17 mga higala. Take note lang na nagisgot lang si Saint Paul diri nga ang kasulatan gabayan sa pagpanudlo. Pero wala siya maghisgot diri nga kinirang nasulat. Ang muna atong giklaro mga igsoon. Ako ning basahon na og usob kay matud pa sa akong igsuon o sa atong igsuon nga nahimulag usa ko ni sa mga bersikulong gigamit anang nanudloan ng sola scriptura. Pero sa akong tubag ako na siyang giingnan niya ako pong i-re-echo diri akong i-share ninyo nga katong giingnan ako siya nga Brad dili man ko supak anang tekstuha. Pero timan nga ang atong issue sola eskriptura nga kaming mga Katoliko supak mi ana kay dili na pagtulon ang Kristiyano para namo. Nya inyo nang gigamit pero never nga si Saint Paul ya ni gamit sa pulong sa kanang linatin galing sula. Ang nasulat lang sola eskriptura. Ani basahon ko mga higala ha. Nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata nagbasa ka na sa balaang kasulatan. Kini maoy nakahatag kanimo kaalam og naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan. Pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Sa di pa na ko ipadayon, timan na ito mga igsuon nga wala maghisgot si Pablo diri og sula o only lamang. Tinuod, wala na to supakan na iyang giingon dinhi nga ang tibuo kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon. Dili ta supak ani no? Ag unsay gisupakan nato kanarang moingon sila nga kini lamang. Kinirang nasulat dinhi. Mo ni atong gisupakan. Ang atong katin-awan na explanation ato nang naisgutan si Miyagi, di ba? Di na ako balikon kay malangan na ta kayo samot. Ang tibuok kasulatan gisulat uban
salamdag gikan sa Dios ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi nga matarong. Sa ingon, ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Take note nga wala tay supak ani kay kita mga Katoliko ato sabning gitudlo. Pero take note nga wala mag-ingon si Pablo diri nga ang nasulat lamang. Tinuod nga gabayan sa pagtudlo ang Biblia, pero wala giingon ni Pablo diri nga kinira. Ang iyang giingon kadtong sa 2 Tesalonica 2:15 kung magisgotag kumpleto ba? Nga kumpleto nga baruganan kadtong iyang giingon sa 2 Tesalonica 2:15 nga naingon siya nga hupti ninyo ang mga kalagdaan nga among gitudlo kaninyo, pinaagig wali nga binaba og sa sulat. Muna gibinaba kay wa na masulat og siyempre ang nasulat mo nay Word of God. Kanang atong pagtulunan sa Katoliko nga sola verbum Dei, only the Word of God, whether in the form of written kanang nasulat or kadtong wa na masulat. Nganong naay wala na masulat, usa lang ka bersikulo akong i-rewind. I-rewind katong gikutlo sa usa sa atong mga listeners, murag wa ko malimot si Jackson, katong Juan 21:25 katong naingon si John. Daghan pang mga gibuhat sa atong Ginoo o ni Jesus nga wala na mahisulat, nga kung sulaton pa nagtuo siya nga bisan gani ang tibuok kalibutan dili paigo kasudlan sa mga sinulat. Hibalo naman ta mga buhat ni Jesus, milagro og panudlo. So konklusyon, daghan ba gyud daing wa na masulat sa Biblia? Nya lang mayon ka nga kadtong wa na masulat dito tinuod. Nga pagkadaghan ra bang tinuod nga wa na ra ba gyud sa Biblia? Ang history dai sa simbahan ni Kristo after per century. Kaya ang simbahan niya nagpadayon man, di ba? Kay gisaaran gud niya nga bisan gani ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog sa ato pa ang iyang simbahan magpadayon. Wa gyud maputol. Niya ang history sa simbahan after per century, 2nd, 3rd, 4th century. Asa naman as Biblia ron? Wa na gyud sa Biblia. Kay kining katapusang libros Biblia ang pinadayag sa atong nahibawan na sulat ni diha naman sa mga 90 hangtod usa ka gatos Anno Domini. So after 180 o per century ang mga panghitabo sa simbahan wa na gyud napatik diri sa Biblia. Ang alam mo yung kag dili to tinuod tong history niadtong ikaduhang siglo sa simbahan, ikatulo, ikaupat kay wala na sa Biblia. Mo na ma-incomplete ma-incomplete Christianity atong matuhuan. O bitaw nga ang mga protestante nga mga convert nga Katoliko mga igala, mga protestante gikan, siguro wa mo kay baloon sa nila kung ipangisgutan, pero kung sige mo paminaw anang atong Global Catholic Radio ng EWTN Global Catholic Radio na mga ko link di gihatag sa atong website. Mahibalo mo, kinsa ka ining mga protestante akong buti pasabot. Sama ni Jamie Aiken, nga kanhi usa ka protestante nga broadcaster, nga lipay kay ta, kay may kayo, paspas kay mo istorya, pero apologist ng Katoliko na sa Catholic Answer. Mina mo ako, sige kong gahatag link na sa akong website. Na sila ni, siya to, Jeep K. Benz, nga protestante ministro gyud. Si Kwan kanhi Assemblies of God minister si Tim Staples, una na sa Catholic Answers niya kanara ba ilang programa kung mina mo dito sa Amerika. Sustog hanggang istasyon, halos mga 60 ka istasyon sa radyo ga hook up ana. Yan na pag yun sa internet. Ya, 2 ka oras na ilang programa. Question and answer, Q&A. Ya, daghan kay na mga mga protestante nga Katoliko na ron, gumika na ilang programa. Yan, naragay ito yung nagsuggest na ko, kusa sa ato pong kanang amigo, o mga amigo diya po nga mga apologist na tuwa sa gawas. Ngayon na naon, puguno na to itong programa dire, ko murag maglisod pataan na.
Kay kulang po tag mga gamit niya ikaduha ang atong resources. Maybe moabot ng panahon nanaon parehaso na to ilang programa dito. Piki na itong oras, basahon sa nato ning laing text message. Kini, mabasa ra na ko ni, kay murag diri ra ni nga cellphone. 0907341745. Good morning, Veritas. Ayo unta, basahon nimo ang Ebanghelyo kada Domingo para masayran pod adto wala pa kasimba ug dili jud ka lugar ug simba sa adlawng Domingo. Bisag dili lang nimo i-explain ang meaning sa maong gospel. Thanks. More power to your program. I will try no akong sulayan sunod Sunday. Kaya binimo mga igala, mga ikog dispensa nga akong guide sa atong mga reading na to. Nawala ang buta sa tunuan ni. Wala ko nakasecure og usab. Wa naman kay ko gasaligron og katong guide kay basa tag Bible bisag asa naman. Pero mas may bitaw tong natay itong universal readings gyud na pero mao lagi mo niya akong sala pod kay wa ko ni secure og lain. Taod-taod na nawala akong katong guide nga naa dito atong universal kuan kanang guide ano mga Bible readings. Karon ra pod karon lang tuiga nga nawalaan ko nga wa ko ka provide pod lain. Duha man to kabuk ang usa akong gihatag sa akong anak tuwa dito sa St. Paul. Nag-eskwela din ang usa na adiri nato. Dahil nawala, dinwa rin ko ni-provide. Agidaghan lang po kay tag mga kaakuhan, daghan kay tang mga sini kubi-kubi. Nangwa na lang ko nagpalit og lain. Muna nga wa ko guide. Maybe next ako nang himuon ning request. May basahon na to ang mensahe. Di lang kay basahon na to yung i-emphasize gamay unsay mensahe kay manay ebanghelyo na mensahe. Salamat kayo ning ga-text no. Kay sa una napo ko ani na part sa atong programa nga mobasa po ko gospel. Okay no mga igala, sanglit wala man tayo igong panahon. Alang sa mga katong mga listeners nga pa kabalo sa atong cellphone, labi na tong nag-text diri sa kanang yung cellphone diri sa estasyon, may ikog dispensa. Mao ni akong cellphone number, diri ra sa akong number mo text ha. 0918-5497065. Atong husband? 0918-5497065. Dahil na nga itong numero sa kuan landline 908-0270 no? PLDT na 908-0270. Atong website veritas899.weblay.com. Okay, singalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuhan sa atong simbahan, mga santo sa langit, mga anghel. Kini na lamang inyong ubos nga alagad sa mong tulumanon, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kaubon si Pikas Lawak sa technical side, Danny Luod Tax Ilumba.
Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Isang kalansuman sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo mga balita'y detalye.